Sausa ka. Mayong adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminaw niining sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Dudes. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, If I Keep My Heart Out of Sight. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Bunga, Toledo City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Dudes. Ngano sa'yo mo ka magpauli ron? Hindi mo ka magpaabot na ko? Papaulion lagi kog sayo ni Mama. Kay doon naman ko na may bisita. Bisita? Sakin sa man. Di mahimo nga muadto ko sa inyo. Aron, mahimamatsad na ko ang inyong bisita. Pamilya na sa ko ninyo. Oh, Muadto ko sa inyo, ha? ikaw ba? Sobraan na sa kaka-feeling at home sa amo, ha? Uyab para ba ta? Dili pa ta magtiayon. Ngano man di ay? Dawat naman ko sa imong gidikanan. Mahimo ba? Not this time. Sa gikaingon ko na, wa ko masayod kung kinsa ang among bisita. Mao nga, ayaw na lang una pag-apil-apil, okay? Maayo kay sayo kang ni pauli ron. Ay, naglata kong tiil sa baboy para sa panihapon. Ug nakapangayo sa kong sili ko likot sa silingan. Mga labing siguro, ganahan kag yung mukaon ron. Nga naman ka. Kalawam gud ni mo panghupaw. May problema ka? Waman ma. Ikapoy lang ko gikat sa trabaho. Busy kay sa tindahan. Mapahuwayan ako ma. Kung andam na ang panihapon, kawalan ko. Ha? Ay, nahala, sige. Kay mao pa man sa paglunod na ko sa tiil sa baboy. Latan ko pa man to. Okay ma. Pukawalan ko niya ko. Nga ano mo ko eh. Murag, di magid ko mahimutang. Gusto ko matug aron ma-relax ang akong hunahuna. Pero, lain na akong gibati. Ano kang wa may kupatuan ni Rinrin sa ina? Makapahipong kayo. Di man ang timingon nani. Basta na-event sa ila. Present gud ko permi. Pero karon, dili ko pwedeng muadto. Si kinsa gud day ka ang ila bisita. Kinsa ka? Nga naman ka doon, soy. Timi-timi ka man sa pagkaon. Sa manwa ka ganahis akong giluto. Oh, mama eh. Inahan mo eh. Pero murag busog palagi ko ma. Mao nga wapo ganay mo kaon. Mao ba? Ay sige lang. Binlanta lang unya ka og sudan. Kay kung ganahan ka ng mukaon, may makaon ka pa. Salamat ma. Ay barog na lang diha. Lain ka ayo nga mag-apong ka sa grasya nga magtumo. Magkagaba ra ba na? Laon saman ka, uy. Pura magdako kay kag problema. Oh, Nag-away mo si Rinrin? ha? Away good mo. Wow eh. Sige ma. Mubarog na ako. Excuse ma. Ni ako gawa sa ilang rin. Magpahipi na ko din eh. Dili lang ko mo adto sa ila. Igo lang kong magsusi kung kinsa ang bisita. Si René marong kusuging di katawa. May lang tingog. Tingog sa lalaki nga kusog sa kay ni katawa. Murag lingaw pa kay sila. Hoy! Uy! Lisa! Ikaw mo din eh. Nagpakurat man ka eh. Nagunsa ka man ko na din eh. Mura ka mag si James Bad nga, nagupo-hupo din ni uy. Kasi kag buang. Uy, inahin ang tingog mo. Nagunsa ka din ni uy. Ano makamulaho sa ilang rin? Ha? Husto.
Ibawon ako. Ibawon ako kung nanuwa ka mo adto. Gets na nako. Tinaan mo ko ng ex ni Renren, no? Kauban ng parents iyang ex. Kay suod ba ang pamilya ni Renren og sa iyang ex? Oh. Mao di ay, nga wa ka mo adto. Dili tingali ka makagwanta kay magsalos magid ka. Bisag unsaon. Ang ginikanan ug ang ex ni Renren ang ilang bisita. Hala. Uy, wali ka mahibaw? Uy, sorry ha. Sige, ito na ko, uy. Napasa na ko da. Diha ka na, ha? Ex ni Renren ang iyang kauban. Ug lami kay silang nagtatama. Lainis kong gibati. Mura magikumot ang akong dugan. Sakita, uy. Oh. Cool off. Naki-cool off ka na ko. Oh, may gusto lang kong tugkaron sa akong kawalingon. Oh. Oo, ako makigbuwag ni mo. Cool off lang. Space lang akong gipangayo. Space. Nga naman. Naglibog na ka? Kung si Kinsay mo piliyon. Ako ba? Kanisaw ni mo gikan sa kasakitan nga gihatag ni mo sa imong ex? Di pa mabdusan ka niya? Unya iya kang gibiyaan? Ibong ka no? Kung ano na hibaw ko. Dudes, Kung mayo na lang gani, nga nakuha ang imo untang gisabak. Kay kudwa pa, inahan ka na unta ron. Mapandili asawa. Aon sa man? Nagbalik na mo? Mao nga nakig-cool off ka na ko? Nagbalik na mo? uwa mi magbalik. Ni ato lang siya sa bahay kauban ang iyang ginikanan. Kaya daan na pa yung untang suod ang among pamilya. Hangtod nga ni mabdos ko. Nagbalik lagi mo. Wa lagi mi magbalik. Nagpinasayloay na lang mi. Kalimtan ko unsa may nahitabusan ni aging panahon. Kana lang. Kalimutan ha? Iga no? Human sa tanang pagbaboy nga gibuhat sa imong ex. Sa nga na natawhan na? Randy? Papahimuslan yung kayog na. Dagbuhay pa lang daan. Sapal na. Kay baboy man siya. Wa mi magbalik, okay? Friends na lang mi. Gusto lang ko og space, dudes. Kana lang. Aw, ikaw good. Agad na ko nimo. Kung sa'y gusto nimo. Kung makadesisyon ka na good, pahibaw alang niya ko. Maoy, Brad. Bye. Alog-luag lang ko sa akong dughan, Brad. Mga gusto ko mo inom. Buwan kape naman nga nag-cool off po ni Kuan Rinrin. Diba? Buwiin na si Rinrin, uy. Oh. Pero mo, nakita na ako. Lagi kay gayon. Sige nagkuyog si Randy, yung ex. Malipayon ba kasi sila, nagkuyog. Oh. Ha, barang nakalitan si Rinrin, pagkakita yan ako. Mukhang guilty. Buwa naman kapin nga nag-call off ta. Kung saan naman, Dani? Sige pa ta. Niya kita sa trabaho, dudes. Busy ang tindahan. O nga. Kaya sa din magsulti. Nga lugos ka maganing butagan ako. Mura ka magwa makailan ako. Mura mo kog way labot ni mo eh. Magsulti lang unya ta. Mo text ko nimo. Basta, pabuto na ko ang imong text. Aron magkasulti ta. Promise na? Magbalik na ta. Sure ka? Ngano nakadesisyon magkana na magbalik ta? Tungod kay ako natugkad. Nga mas bugat ka di ay alang nako. Kay ni Randy. Nagkabalik yung unta mo. Sa mo bungi kayon. Sorry, dudes. Sorry? Sorry? Nakikool off ka na ako kay nakigbalik ka sa imong ex nga nipasakit ni mo. Dudes, I'm sorry.
Sorry. Kababae ni mong dako. Nga nihimo ni ini. Ako gani. Pag goal off na to. Mura na akong mabuang. Halos idog ko na lang gani ang bino. Di palapos ko na lang sa dunggan ako ang kasabat ni mama. Halos ako na lang ikamatay. Ang kasakit ka nakig-cool off ka na ko. Toots, Huwag utang ko magpakasa sa tong relasyon. Isaw na huna lang. Huwag yun. Kay naglikay kong makasa sa tong relasyon. Nimo. Toots. Friend, magbuwag na lang kita. Ako na mo desisyon. Makigbuwag na ko nimo. Dili na ko mudawat nimo. Balik na lang ni Randy. Dili na ko nimo. Manguyap ka na ko? Himuon ko ni mong panakip butas ni Renren? Tabangin lang kung makalimot na ni Renren. Sayod ko man tingali sa rason kung anong ako siyang gibuwagan, di ba? Postura man ang akong desisyon, di ba? Naluoy bitaw ko sa imong kitangatan sa mga kamot ni Renren, uy. Nasakitan sa tiyak ko para nimo. Nagtarong kagod sa inyong relasyon. Please, Lisa. Tabangi ko. Nagkagustasab ko nimo, Dods. Ang kunon ko na. Og andam ko ikong tabangan. May kalimtan mo lang si Renren. Og manghinaot ko nga unta. Mausab ka ng imong buhaton. Hikalimtan mo siya sa hingpit. Lisa, salamat. Naghandig salamat. Dili ka magmahay sa imong pagdawat ako. Dili ka magmahay. Pila ra may sugilanon, mag 5 years na mi karon si Lisa. Isip magtiayon. Kauban ang duha na mong kanak. Buotang inahan ug mapinanggaong asawa ug inahan si Lisa. Wa gyud ako magmahay nga kaniya ko itakli ang akong gugma nga alang unta kang Renren. Si Renren karon, si bisan kinsa na lang lalaki ni Tugpa. Kawa may ni seryoso niya. Gaba sa tingali. Dinhinwang kutob, daghang salamat RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Dudes nga taga Bunga, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan, If I Keep My Heart Out of Sight. Sa radyo ni Mira Luna Tumolak, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikala, mga suking tipaminaw, kinasikasing kong gidapit sa pabada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.